ang daang kasabutan, Genesis 40. Unya nahitabo nga ang tigtagay sa bino ug ang pangulo sa mga panadero sa hari sa Ehipto nakasala sa ilang agalon. Nasuko ang paraon ni ining duha niya ka opisyal. Busa gipabilanggo niya sila didto sa balay sa kapitan sa mga gwardiya diin gibilanggoa si Jose. Gibutang sila sa kapitan ubos sa pagbantay o pag-atiman ni Jose ug dugay silang nabilanggo didto. Usa niya na kagabi nagdamgo ang tigtagay sa bino ug ang pangulong panadero sa hari sa Ehipto. Dili managsama ang ilang damgo ug lahi usab ang kahulugan niini. Sa pagduaw ni Jose kanila pagkabuntag, namatikdan niya nga may nakahasol kanila. Busa, gipangutana niya sila kung nganong nagsubo sila. Ug mitubag sila nga silang duha may damgo ug walay makatug-an kanila sa kahulugan niini. Si Jose miingon kanila, ang katakos sa paghubad sa mga damgo gikan sa Dios. Kung mahimo, suginli ako sa inyong mga damgo. Busa ang tigtagay sa bino, misugilon kang Jose sa iyang damgo. Miingon siya, sa akong damgo nakita ko sa akong atubangan ang usa ka tanom nga paras. Ug may tulo kini ka sanga. Sa pagpanahon na gayud niini, namunga dayon kini ug nahinog ang mga bunga. Nagkupot ako sa kupa sa paraon, busa mipupo ako sa mga bunga, ug gipuga ko kini sa kupa ug gihatag ko kang paraon ang kupa. Si Jose miingon, mao kini ang kahulugan sa imong damgo. Sa tulo ka sanga nagkahulugan og tulo ka adlaw. Sulod sa tulo ka adlaw ipatawag ka ni paraon ug pasayloon kaniya. Unya ibalik kaniya sa imong bulhaton kaniadto. Apan hinumdumi unya ako kun maayo na ang imong pagkabutang ug palihog so tihis paraon bahin kanako aron pabuhian niya ako. Gidagit ako gikan sa yuta sa mga Hebreo ug karon ania gibilanggo ako bisan wala ako'y nabuhat nga angay kapasikaran sa ilang pagbilanggo kanako. Sa pagkabati sa pangulo sa mga panadero nga maayo ang kahulugan sa damgo, mingon siya kang Jose, may damgo usab ako. Naglukdo ako tulo ka basket nga sudlanan og pan. Ang kinaibabuan may sulod nga nagkalain-laing matang sa pan alang sa paraon apan gipangaon kini sa mga langgam. Si Jose mitubag, mao kini ang kahulugan. Ang tulo ka bukag nagkahulugan og tulo ka adlaw. Tapos sa tulo ka adlaw ipatawag ka sa paraon ug palungguan ka sa ulo. Unya iyang ipabitay ang imong lawas sa kahoy ug kanon sa mga langgam ang imong unod. Sa pagkaikatulong adlaw nga maoy pagsaulog sa adlaw na tawhan ni paraon, nagbangkete siya alang sa tanan niyang opisyal. Gipatawag niya ang iyang tigtagay og bino ug ang pangulo sa panadero ngadto sa tubangan sa iyang mga opisyal. Gipabalik niya ang tigtagay sa bino sa iyang katungdanan apan gipabitay niya ang pangulo sa mga panadero sumala gayud sa giingon ni Jose. Apan ang tigtagay sa bino nalimot kang Jose.